Good morning. Maayong adlaw. Nade mi karon sa Hey yo, welcome back to our channel, Michelle Midalin Vlog. Hello, padobi karon sa Mual Bual. Akong kauyog ay. Si Lucky, kuyog si Lucky. Kuyog si Lucky sa rides. Mag-rides mi karon padong sa Mual Bual. Kuyog ay. Hi ba, hi. Thousand years later. Hi! Naabot na. Nagugay mo? Si hi sa. Abot na mi sa asam man ni Mual Bual. Unsay lugar ninyo day? Budlot. Unsa Budlot? Barangay Balak Budlot. Barangay Bala Budlot. Budlot narang gikapoy si Lucky. Asa si Lucky? Hi Lucky. Hoy, mataga ka diha Lucky. Mataga ka diha Lucky. May falls dire, grabe ka bugnaw. May falls dire ay tara ay. Few moments later. Tipo, nature mo rin. Nature gani ang tubig. Amazing kayo no? Ano ay, may bibilis. So, mo tayo ulit makaya na dito. Ha? Ano yun? Mura nagikanan sa kuan tubig. Kuya wano? Mo ni ang yari sa daghang gig tubig. Daghang gig tubig. Bilis ko na ta. Grabuyag niya ang gigikanan kay mora ni siya oh. Tabi tubod siya tubod. Loki. Tugnaw Loki. Tubod siya. Tabi. Waifus. Ana tubod ra siya gikan. Nalagi mga host no? Tanan na dalinan. Lucky. Lucky, la kalingan ni Lucky. Lucky. Ano kaya nga ligo? Libre rasiya, libre. Mara to gigikan, anda ka na kay tubig oh. Amazing kayo. Gimo nila og kanang swimming pool. Oh, kusog na kayo ang iyang tubod. Oh, grabe. Mara to gigikanon ganina. Kating gamaya. Nya mo na iyang tubig o pati nang nakuha. Tabi! Panabi sa moy! Sige ma! 1, 2, 3! Si hi! Hoy! Ha? Follow mo ha? Hoy! Loki! Sige na, ilaw na! Pinaka-fit! Hala! Lam?
Amo ba? Ah, bus na ilaw? Sige, 1, 2, 3. Lukso na, G. Sige, Dan. As in, grabe, pura buyag, tabi, manabit tayo kung ano, hilan. Ano sa oras, alas 12 naman siguro sa Udto. Time check, 12:46 sa Udto. Tabi. Grabe ka tugnaw, as in tugnaw kayo ang tubig dire. Kay nature kayo. Na mga kahoyan, daghan kayong kahoy. Nya morto ang gigikanan na dito ay katuba ganina dito ang gigikanan sa tubig perting gamaya nya resort mo nila. As in tugnaw kayo. Tugnaw? Tugnaw mak? Hello, bata oh. No, nindot kayo gisiminto nila gi kuan pero public ra ka ang kuanan ni. Oh, kusugay imagine. Morte yang tubod niya kanay ya result sa iyang tubig. Grabe kusuga. Ang gobyerno kuno mo ay nagpa simintuan ni mo nagi public ra siya. Hala, si Loki naligo. Sige yan. Palangoyan. Palangoya ba? Gidugnaw si Loki. Hala. Ha? Taro may. Ah. Wala sa dayon doon natin na. 1 hour later. Namalhin may kaliguanan na ako. Ito ko namig na ay kawayan. Na ay kawayan nga nag-agas. Loki! Loki, bro, nakabuhis koral. Paula. A few moments later. Hala. As in, grabe. Ambot kaayo, guys. As in, gikan sa tubod mo na iyang resort sa ting katinaan. Ito minit ay. Ito minit to. Tabi. May kawayan. Ay, diri. Hala. Pure buyag. Ah, pure. Tabi. Lugo mo sa pa. Unsay nga na ni diri ma? Manong di ba kanang mga gi ay alamak. Mo na dito, sumpay na dito sa katong tubod. May pud nga tubod. Oh. Oo, kasabot sa iyang flowing sa iyang tubig kay ngano. Ang kani pa doon ang kato pa doon dire. Nagsugat sila dito? Oh. Kakuyaw ba ni? Tabi. Agi kadangog nagtiniil oh. 1 minute 37 seconds later. Ligo me. Tabi. Nabi ta kay syempre dili ra kay kitay nagpuyo. Hala. Ka-nice. Amazing. What? Hala, nagpa-massage sila oh, nagpa-massage. Tabi. Hala. Tabi. Ligo me. As inindot kaayo. Wow. Iyahang gikanan sa iyang tubod oh. Wow. Ako i-zoom ha. Wow. Ano gikanan sa iyang tubod. Masay berhen. Kusog ang iyang impact. Kusog ang iyang impact sa tubig.
Si Lucky maligo pod. Two 2,000 years later. Hi! Hapon na diri. Nagyapon mi diri nagligo gyapon si Lucky. Lucky! Naligo gyapon si Lucky. Laspad na ko kay gikan ako naligo as in tugnaw kaayo. Grabe. Ha? Nakagyapon tawo alas 5 na sa hapon. Na sa hapon again mauna siya ang tubod no amazing kaayo no pang siya bato gikan oh gikan padaw na siya dito sa sapa mo ni ang supply tubig sa sapa oh see tubod siya see nya mo kuno pud ni ang nag-supply albual night barangay ba may nag-supply na dagko kayong hose. A few moments later. Oh my God! Wow! Wow!